Kapugos ba kanya? Makita na ang tulay sa Sisilixo kanang nas babaw. Muna yung nagdugtong sa Cebu, Cordoba nga taytayan, pinakataas nga taytayan sa Cebu, mao ni siya. Ug sa buong Pilipinas siguro ni pinakataas nga taytayan sa Sisilixo. Una gamay na SMC side na. Diya dapit ang binyo sa Sinulog. Dara bantag kayo ang taytayan nga sa Silix sa babaw ay mga rin kalaw mga na kanang padong sa Cordoba to sa Lapu-Lapu City ana agi dias babaw wala nagduktong sa Cebu Cordoba Expressway tagid lang traffic ini kay Birnes man ini ka Domingo sinulog na Birnes sa hapon mga alas 5:30 padong na siya mo sa pangadlaw.
side na kanang naay murag tower nga Nigimaw, layo-layo pa na. Pero wala kita na kayo SMC side. Mana siya, hayag na siya, padong naman na siya, kilom-kilom god. Padong na mungit-ngit, mapit na sa pangadlaw ng mga orasa. Doon na ta sa SMC side, oh. Siya, nanak ko tungod sa SM mo. SMC side Cebu. Nagumbaw ni siya sa dagat. Mo ni ang SM. Nagpasiga nagsuga kay padong na mo kilom-kilom. Pero hayag pa sa unahan, no? Kilom ko, sir. At ang mudya kay pati trapika, ritas kilid lagi. SM siya. Una gamay ni mao na katong video sa Sinulog 2024 diri sa Cebu. Amo ni ang video sa Sinulog kining sa right side. Ani din nadir yang kasadya sa Subo. Andam na nabandalo nila kay hapit ako Sinulog, Bernes na ko dron. Pero karong Domingo Sinulog na. Andam na. Wala nadaghan na kayong mga payong dire. Mga nakapwesto ng mga tindahan-tindahan unsa man ni na, mga gilid-gilid, mga likuranan. Wala view ang atbang ani diri sa left side ang New Star ng mall ang ubos ni hotel ang taas. Mali dire lugar andam na mga likuranan, no, tanawa na nang nasa right side nga color yellow nga mga bangko-bangko na nasa Kilis Brasada ni Domingo kini lugar diri close walay makaging mga sakyanan na ni ito pa nindot kini laglagan dire ni Domingo bon. Andam na kita na, no, na gamay lang ni kuha nga gagamay lang pagplastaran ni napit na ni kumanilang mga pagpangandam sa Sinulog diri. Apulahan ka nga ning tiwas kag tanaw sa kong video ug dahanawt pang daghang grasya nga mabot kanimo. Bye. Real ta kutob kay taasa kayo ang atong video. Daghang salamat kaninyong tanan. Bye bye.